Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Makasaad ka ba nga mubiyak ka ni Alma? Ug hatagan ko nimong higayon nga mapabati ko nimo ang akong kukma. Tug-ani ko, Jack. Tubagaw na ko. Nangayo ko katinawan. Busa, angay matingali nga ako mo iunahon mo sa pagtugan. Unsa hinungdan nga nasultihan ka man ni Alma sa akong tinaguan? Unsa, Jack? Tug-ani na ko, Jack. Nubi, kadiyot lang. Ako nang susihon kinsa ning nanawag na ko. Kinsa ni? Unsa? Gida sa ospital si Papa? Sige, sige. Muha na ako karon dayon. Nobi, ako nang adun si Papa sa ospital. Ang tubag sa ako pangutana. Balikod ko na ako. Aron tubagon ang gusto mong kamatuoran. Unsay nahitabo? Nganong mibiya man si Jack? Imong gihinginlan? Ako ganing gipungan. Aron iya gid unta akong tug-anan sa gusto ko masayran. Pero gidha ko no sa ospital ang iyang amahan. Unsa? Mao ba? Unsa man gyud ang ikadlo ka ni Alma? Ang imong cellphone Si Ronel ang nanawag. tubaganak. Ngano nanawag man ka? Nasakpan na ang gasoline boy. Kisay nagsugo. Kalma lang, Nobe. Dili si Alma mo yung nagsugo niya. Salamat. Ngano gihilatan man niya ang brake sa imong auto? Actually, sinugo gid siya. Pero dili si Alma. Lain ang nagsugo niya. O, lain pa yun ang kuha ang brake. Ngano ang imo mang auto ang naangin? Nasaipan lang ko niya. Sa ingon lang anak kasayon? O sa pagtuon niya? Dili kinabuhi sa tao ang gikuhaan unta niya katungod nga maka-enjoy ining kalibutana? Salamat. Nainugon ka dahil sa kong kinabuhi. I love you so much. Ug buhaton ko gyud ang tanan. Aron ikauban ko kamo. Oh. Moingon ka lang nga. Tubangan mo nga akong pabati. Bisag pila pa ka alma ang mubabag sa akong pag-angko ninyo. Ako siyang atubangon. Bye. Nak, unsay nahitabo? Nganong gipaong nimo ang cellphone? Nagpahibaw lang siya nga nasakpan ang gasoline boy. Iyasap kong gipahibaw. Nga nasaypan lang ang iyang auto. Gisugo ang gasoline boy, pero lain ang nagsugo niya. Dili si Alma. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Wa gyud ay labot si Alma sa nahitabo ni Ronel. Unsa man gyud ay atraso ni Alma nga to ni Jack? Anak, ayaw kasula ang imong kaugalingon ni anang butanga. Kung dili ka na makaantos uban ni Alma, sige, musugot ko nga mamalhin na tagpinoyanan. Mao gyud ay atong buhaton, ma. Pero, kinahanglang mananghid tagtarong ni Alma, ha? Aron way pagbasol nga mahitabo. Sorry. Wa ko'y tuyo nga masakitan ka. Pero dili ko makamaong disiplina sa imong anak. Sobrang akong pagmahay nga nung misalig ko ni Jack. Naglagot ko sa kong kagalingon nga nung dito ko pa iyag-iyag ni Jack nga akong kahiubos. May katarungan kong sakitan. Mahal ko kaayo si Dupi. Busa ang kasayuran nga may lalaki nga nakahatag niya kalipay. Dako kay tamparos sa akong daw. Nahibaw ko. Mahibong magpangita na si Lupi sa romansa ni Ronel.
Bisag nahibaw ko nga dili mahimong biyaan ni Nobi tungod sa giingon niyang utang buot. Pero nakasiguro ko, bawno ni Nobi ang kahinap nga magkatagpo pag-usab ang duha nila kapagbati. Tanimal. Kanuwa naman ako mahimong laki. Nasuko na sinupin ako. Busa na kasiguro kung dili na siya magkita na ako. Pero, unsay may hitabo na ako kung di akong biyahan. Ako sa phone. Sinupi, nanawag sila ako. Ganong nanawag magkasin ako. Aron iya na sa kusudyaan. Pero mahal ka kaayo na ako, Nupi. Mahal kaayo. Ay, wa man gyud mo tubag si Alma. Wasad siya magpahibaw, asa siya paingon. Wa sab. Ako lang unta siyang pahibawon nga wa gyud ay siya labot sa pagkadisgrasya ni Ronel. Mahimong dako tuod ang problema ni Alma. Og dako kalabutan si Jack sa mao niyang problema, ma. Pero, unsa man say ato mahimo? Dako tag mahimo, ma. Kung mawa ta sa kinabuhi ni Alma. Ha? Dili ka mabuang si Alma, nak. Kung inigiuli niya dinhi, dili na ta niya makita. Wa ganin niya to baga nga akong tawag. Ma, ibili na ko si Lucky, ha. Kadiyot ra ko. Asa man ka? Mangita nag atong kabalinan. Sigurado ka? Nausa na nga akong desisyon, ma. Wala ko'y kalinaw din, eh. Asa man ka paingon, nak? Muadto ko sa kauban ako sa trabaho sa una, ma. Ako masab siyang best friend. Tomboy sad? Di, uy. Usa gani siya sa mga ninang ni Lucky. Mao ba? Nala, sige. Ayaw pagdugay, ha? Tingalig mo abot unya to si Alma. Dili ko magdugay, ma. Ganon dili naman lang ni mo tawagan sa cellphone. Gimingaw na sad ko niya, ma. Dili lagi ko magdugay. Boss, mura lagi YX mama ni mo nga imong gibutang litrato nila ni Dainobi ug ni Lucky diya sala. Maminaw tas panahon, Chokes. Tingalig, wa pa sa putas, mama. Mausap. Dili na ko gusto nga makadungog pa sa mga pagpanghimaraot ni mama kang Nobi. Sakitan ko. Mas kay mahimo na, boss. Ha? Wa kay mahimo na. Doon ako'y mahimo, uy. Hmm. Kung musugot lang si Nobi sa akong plano. Iyay, andam kam sukong mama ni mo. Dili man tingali pagsukol, Chokes. Kung ipadayag lang yun nimo ang imong katarungan. Nakasiguro ko nga madawat ra ni mama si Nobi. Sa gayon nga, iya kining ikauban sa dugay panahon. Inoon sa boss. Kay buutan din is Dainobi. Naunhan lang ko sa pagpanginahanglan ni Nobi. Naunhan lang ko sa dakong nahimong tabang ni Alma nila. O sa iyong inahan. Di sab ka makasiguro, boss, nga nahigugma ni mo si Dainobi. Ambot lang ka, Chokoy. Ang bugtong ko lang ipaniguro ni mo nga nahikugmag yung ko ni Nobi. Pa? Pa, tunsam ka. Ingon ang doktor, giataki ka ko na. Doon na di kay sakit sa kasing-kasing. Ambot lang. Nakalitan lang ko sa isulti ni Alma. Alma? Nagasulti mo sa Alma? Nanawag siya na ako. Unsa? Unsa may tuyo ni mo? Sobra ang iyang kasilag sa atong pamilya. Unsa lagi iyang gisulti? Nga naingon ka man niya na. Tugaan ni ko, pa. Giunsa ka ni Alma, ha? Ngayon si Alma.
ipahikay na niya siyang abogado ang pag-embargo sa atong kumpanya. Unsa? Nakabayad na ta? Naghuna-huna lagi apon siya sa pag-embargo ni ini? Doon na patay, wa mapirmahi. Nga nagtimaan nga nakabayad na ta. Pa, dili ko mutuo niya na. Iya lang tang gihadlok. Doon na sila ipapilis. Nga ipamatuod sa ukmanan. Nga kuwang ang atong bayad. O may mong anytime, may embargo nila ang atong kumpanya. Pa, ikaw may dito. Nga nang wa mo man siguro, nga dili na makagukod si Alma na to. Nadala ko sa kahinam nga dili maembargo ang atong kumpanya. Busa, wag mababasa pag-ayo. Wa na ko mapabasa sa atong abogado ang mga papilis. Hini mo nila ni Alma. Di kini mahimo ni Alma. Nananamang kumpanya nga akong gitrabahoan ka ni Ato. Gimingaw naman hinuon ko. Nakasabot na hinuon ni si Susi. Uy, kanati ko mga tuwa sa atpang. Mura magkakuyapon. Murag matumba. Dalion ako sa paglabang. Bahala mo. Hunoong nilang yun ko ninyo. Kinahanglan unahon kong luwas ng matumbang at tiguan. Salamat na naulian ka na, ma'am. Oh, ikaw? Imo kong gitabang? Nalimot ka sa akong gibuhat nimo dito sa ospital? Oh, wa ka ba makailan ako? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!